Mayong buntag, mga kapuso. Siyempre, karong buntaga atong sayro nag-inspiring o success story sa usa ka magtiayod. Siyempre, makauban nato karong buntaga si Ma'am Mary Lou ug si Sir Andrew. Sir, good morning, Ma'am. Good morning. Kumusta? Kumusta ang kabuntagon? Okay, kamera. Fresh ko. Fresh ko morning. Fresh ang ato ang morning. Alright, daghan kaayo ang gusto maminaw, makisayod sa inyong success story, sa inyong kining inyong business. Paano sa ba nagsugod, Sir Andrew? Sugod din siya sa kwan, barangay, araw ng barangay, Pangkas. Barangay? Murag, kwan lang siya ba, murag, itawag murag, Aksidenta lang Aksidenta man. lang. Aksidenta man ni nahitabugod na. Amao ba? Oo, kay nahulog man ni siya, glansones. So, dito nagsugod? Dito ginagsugod ang tanan. Unya. Kung wala ko siya nahulog, di ko maka-invento o kuan. Di ko ka-invento o kaning shake-shake. Kay, since atong nahulog na siya, wala na may pang sa mga inadlaw-adlaw. Gi-blender. Gibotangan ako og tubig ang maribalang tapos walay gatas o gasukay do walay kapalit atong hatayon. Naglisod yun, no? Lisod jud kayo wala kaon. So ang mahitaba ato is na-produce niya siya og nahimo na siyang medyo na-produce na siya og juice. Wala man siya gatas, ang tubig lang ko ang nag-liquid sa iya. So pag inom na ko daghan ko gatas ato. So naisip na ko nga anong dili na ko ni siya i-negosyo na pwede man di ay lami man di ay tapos katong during atong nga time is naay barangay ano sa mga barangay ba kanang araw ng ang barangay. araw ng barangay. Okay. Yeah, ano daw kaning kada ano sa mga is pwede makabaligya. Kadang per purok man to. So ano may kanang ang mga abot namo among mga abot is ginabaligya namo sa per purok. Okay. Balik contest ba, nag-contest gani. I-contest sa kada purok na i-produce dapat na kanang mga product ng mga abot. So, that time nga, pwede naman to siya ma-harvest kung yun mga ube, mga sapato nito langka, kapayas, so na-apil ang kapayas. So, karon para na-ako ko ikabaligya, kaya padaganay maghalin. Liyan ako nga kapayas. So, mga po yung nag-start og nag-selling din niya itong time, so nakadagdag og halin. Kapitalan lang ko sa kuwang mother-in-law na 200 pesos. So, sa tuwa pa, ang inyong kapital, 200 pesos lang yun. Sugod. Grabe, 200 no? pesos. Pero ang kini mga tanom, Ang kaning tanda. daan na inyong hanag yun na. Na sa mga. Okay. Backyard lang good. Backyard. O galingong luna po ninyo. Alright. Pero doon na po mo yung mga pagsulay, kaya mga muingon mga iundang na lang natong negosyo. Unsa ni nga mga May hagit? siguro. Lisod kayo, pati lisod kayo. Nagabiyahe man mi. Okay. Sa Mindanao. Pildi. Inutang pag sa Turko ang kwarta. Napoy ka na, di mo bayad. Daghan. Scam, daghan. Yan unsa na lang, among nagyan nga kapait. Pero ginaunsa na ninyo? Dagang kay curious, ginaunsa na ninyo nga na-scam na mo, hapit na murag naduot na gyud mo ba to the point na mag-give up na mo, pero ginaunsa ninyo pagbangon? Ampo lang. Mura ka. Salit na Ginoo. Dili. Ang ano diha is wala mi nag-focus dito sa time nga kanang giigo na ni focus mi dito sa unsay solusyon unsa amo ang ika ano ato nga murag makabira na to siya ato mga negative nga nahitabo. So amo na lang i-divert sa positive para mas ano pa mi maganahan pa. Kinsa po din yung inspiration sa kaning syempre magtiayon, kipila inyong anak, kinsa pa ba inyong unsa ba yun yung ginakuna-kuna every time nga magnegosyo mo kada adlaw? Tungod po sa kalisod sa amo ang panginabuhi good. Tungod sa kalisod mo nang nagtulak sa mo paningkamot. Kay syempre na ni chance na ni siya nga sa mo nga ano day mahalin day ang mga produkto. So amo siyang gi-focus na i-continue. Bali, unsa kadugay na? Kano sa nag-start? Since 2003. 2003. From Dugay-dugay sidewalk. 19 years? 19 years, ano? Sugod may dati sidewalk sa Magallanes. Dito pag human sa araw, sugod na may mga
Sa asa nga tinda, mga barangay-barangay. Unsa na ka nagamay stall pa lang, Oh, gamay tulak-tulak lang. unsa ba? Gamay. Kanang ang amo yung starting is kulungan sa manok pa. I-start na mo kulungan sa Kaya manok. wala akong Dito yung kapalit. gina-display. Oo. Diyan sa Magallanes, sa City, Magallanes. City Bit. Alright. Karon pila ka branches na ba? Karon nag-operate karon mga nasa 10. 10 kabuk na. Kas stall. Sa Davao City. Davao Davao pa pa lang. Alright. Davao pa lang na siya. Pero unsa ba ang dakong hagit ba ang COVID-19 sa negosyo ninyo? Nya, kumusta na ang negosyo nga? Medyo luwag-luwag na ang restriction. Sa kuan noon, sa COVID, dito may nakatukod ang mga tindahan. Amo ba? Oh, sa COVID na siya nagkuan. Mas nag-boom. Oh, kay may request sa mga mga customer na dito pabutang dito ana. Kusog mo siya itong COVID. Ngano ka ha? Kay gamay may magagawa sa ito ng mga kurtahan. Nakaboylo man jud may open katong pag during lockdown. So karon ma'am, unsa may sir mensahe ninyo sa atong mga kapuso, no? Especially mga magtiayon nga miagi og pagsulay karon ba nga madasig sila, especially nga daghan silang mga challenges hagit. Labi na tong mga nagnegosyo. Para sa mga magtiayon nga nagsugod og negosyo, padayon lang, ayaw lang jud mo og give up kay sa kada problema o mga failures sa tong kinabuhi usa ka na kakuan kining oportunidad para sa atong kalambuan o sa ato ang mga kalampusan. Kay ug mo give up ka, Wala. pildi. Kay mag-start naman po kag uno. Tiyaga lang yun, tiyaga. Tiyaga lang yun sa kada butang nga atong buhaton ug atong ato ang kada adlaw. Tiyaga lang ubanan jud sa hugot nga pag-ampo para mulampos ta sa ato ang mga ginahimo. Kada mali na gina-eleksyon. Mao nang ginaingon mga kapuso nga taliwala sa kalisod, laban lang, di ba? Nagpamatuoda na ang kining success story sa magtiayon nga si Ma'am Mary Lou ug si Sir Andrew nga bisan unsa pa man ang hagit sa kinabuhi, laban lang gyud ta mga kapuso. Once again, daghang kay salamat sa inyo ha, Ma'am Mary Lou ug Sir Andrew. Salamat. Tutok lang mo mga kapuso, kay mo balik pa ang At Home with GMA Regional TV.